RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello. Kumusta ka mo? Aniyan sa inyong alagad si Kanginan Tifon Morales. And then, my partner sa nakudri, si Randy Tayat. Kumusta ka mo tanan? Kung ako pasultihon, asap ka, ha? Always say a prayer, mga kaigsunan. Unahon tayo ng itong pagpanalangin, pagampo ng ito sa nabang magagawang. Lord, magpasalamat kita dako kaniya. Salamat kay sa mga grasyang imong gihatag kanamo sa matag adlaw sa grasyang produkto sa SED Marketing. Salamat sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang kinama sa SED Marketing. Tatak magaling. Salamat kayo. Okay. Bueno, ang suwatan po ko nitong hatagan ng pagtagad ng pinadakin is usa ka lalaki nga napatago ng sangan nga Aboy. Kinikibatan o doon sa radyo ni Ri Arellano. Kaiksunan ang atong sender, si Aboy. Kini akong problema bahay ni sitwasyon na mong magtiayon ba. Tungod mong sa iyang inahan taon. Pero aron nyo masabtan og unsa yung sugilanon nga akong nalibga. No? Inaniyaw na ko pagsugod ang tanan ha. Wait till day that you're still around. Dai. Inuot lagi na kong mahuman ka. Ato na ko ha. Nakuwatan na kong habal-habal. Sige. Ay, paita ning mi atos bay. Puyos buki taon. Kaas kay piti sa balabal. Porbid. Ito na. Pero sibli kayong maibog sa edisi. Atong tibor ay bida. Tiginuton kitong naong. Nya, buutan sa kinoon. Kitong pataay noon. Porbida. Aboy! Ito na si Desi doon. Jassy, nay. Nalimot ko. Jassy di ay. Jassy, Jassy, Desi. Mauro na. Maoba. Naunsa man, wa ka gutuma. Nagluto man kog bingka. Basta ganahan ka mukaon sa kong bingka. Mukaon ko ng bingka, nay. Labi nagdakog liki, nay. Kaon ko na. Uy, hala. Kinirabang akong bingka doon gawas nga dako guligliki. Lami po ni. Kay tamis nga may pagkaparat-parat. Ay, gasin na nung eh. Di gani Gidad ang takaw. Kao no. Asa ko na bingka. Ito sa mga bulsita ha. Hala, mau ni mong bingka na eh. Kadako to, dugliki, porbida, manghura magamay sa nabuak. Law, ikaw ba? Gana lagi ka na tilawi lagi. Basta akong bingka lami. Gana. Dako pa jugliki. Ako bitang tilawan na yun. Dako bitang liki oh. Pero murang naglambi. Bingka dong. Dako pa jugliki. Nya maglambi man lang na. Diba? Sige, kauna na dong. Sige na. Sulti lang og kuwang pa ha. Sige na, salamat ka na ha. Okay, tawagalan niya ako hagkuwang pa na ni mo. Okay na, sige. Sa kong kwarto. Okay na. Ay, Baya. Kanta pag di Layla. Ngigaring na naipang. Oy, bida, pusok ihapo pa ada. Iyay. Bisag, hapit na siya sa sinta, pero wapa yun. Wapa librikos-brikos. Pagkandindot sa iyong paa, nanalibrikos. Porbida. Pero, saor man nga. Dagkuha sa brikos, oy. Porbida, no? Kanta baka kong balik, no? Para malingaw ko kay laay man murag ako ra mo sa taon bisbay taon na sa nanay pero pakanunta siyang bingka.
Brida. Inom sa ning kape na ko eh. Ayo. Ay. Ayo, pa. Murag si Ayo. Tulyo marong nanang pits gawas. Akong gawason be. Dari ni Tulyo, lingko dari ni Tulyo. Ay, salamat kayo do nga boy ha. Pagkabutan di taon sa umagad sa akong pangasawon. Sa ganoy, imo pangasawon si Nanay Pang? Oo, kung magsilabot ni karon, kasal na yun. O sa inugayan. Sa ato po, wapa rin ka panguyab taong Nanay Pang na eh. Ay, nanguyab na ko pero wa pa man ko sugta. Ano ba? Sige, akakaw sa tao ko sa Nanay Pang ha, porbida. Di akaw na, Noy! Asan mo ito si Nanay, eh? Ingon siya, kay naara sa kwarto. O may tao din sa kwarto? Uy, naamdes banyo. Naligo, di ay. Bida, naligo pa siya ginang buntag. Karo ligo na sad. Uy, hala. Abli, magamay ang pultahan. Limbaw at balibo ako, anida. Narados Nanay. Pumot sa ito, eh. Anong panting religos, Nanay? Nay! Wow ka manirado, Nay. Abli, magamay ang pultahan, Nay, oh. Naay ka diha. Naam ko nakita ni mo. Nakay-bisita. Kinsa man. Sino itulyon? Bisita ni mo. Papulian na sa ila, oy. Gibiyalan na biyalan niya tindahan na sa tuba dito. Yan lang gibiyaan. Maghuwat mo kuno siya ni mo, Nay. At iwan siyang ligo, oy. Nya panira. Papulian na sa ila. Ay, sus. Ay, may galin kapiyong ko, porbida. Ay. Okay ra na, oy, og sa kanoon pa ni bahaw na kain na, oy, hapit na ni mapanos. Pero naay gusto mo kaon ka ng kanon nga hapit ang panos, Nay. Mas ito liyo niya kakanunon na. Nakaupaw lang na. Sige, dong ka mag-ilis ako, ha? Agoy, nanay taon na. Bida, lainas kong ibati. Klaro mo kayong gihog nanay taon ang tuwalya. Pero, unsa nga to? Wa may sagbot ang kakugnan o kasabutan o kadaruhan di ay bida ngitag yus nanay panguyawan tao panuwayan ta din niya Noitolyo wata lang ka diyot no ya kay nag-ilis pa mao nga mao paghumagligo wata lang sa okay ra. Basta gari pa ko matug sa pinaabot niya, okay ra ko dong. Porbida, no? Okay ra, oy. Sige, ayaw lang sa daan nga ani ka matug. Okay ra magpaabot ka. Okay ra man gud na. Ay lang ka ikaw ka magpaabot ko. Natural man yun na. Ana man yun na mahigog mata. Ngati na ni. Kuhaan mo gunoy, kadang lisod kay ani ka matug. Bidadakuar mo kaon, oy. Ay, kamera ko kaundog, oy. Kay nagahit ko. Gipangbawalan ako sa kong doktor sa mga pagkaon. Mao ba? Mao gibawalan ka, porbida, no? Unsa kang di ka bawala, no? Dako gyapon kay kaglamoy sa gibawala na ka. Mayo! Mayo! Ay. Das langga ipang. Ama ko ribal ay nangita gid pinaksitay mi. Ay, mo binuang diyan ya rumus bagay ni samo bida. Ani buhat ha? Kay tilig panghuog tinuo mo duha. Maing adlaw do. Nangayo pagkatahuran. Sa ka diha? Klaron talag ni. Di mahimo magubot mo din niya. Ang kamo duha ba? Di may gustong magubot mo din niya kay bida. Maog yun. Ako rin kontra niya ninyo. Kindi siya But ini. Init kindi siya na ako. Ngano gani siya? Ngano mamisita pa magang ipang. Ngania naman ko. Ano, iyam na day mo? Di. Na dili pa man di ay. Nganong magbuot bang ka? Tayo para kamo ba? Nganong sa adlaw mo yung misitang ipanghog, tinuon mo kanana mo. Ha? Nabihin mo pa misita? Hadlok mo gunting mo dakpar Scorpio do. Scorpio pa? Ilom na ikaw. Kawa magkaibuot. Ano man daw ka? Usa may problema ni mo ha? Yaon sa man ha? Sa man? Ikaw, usaman. Ay, Tessa, oy, ako ablihan. Ay, Tessa, ablihan sa nakong bitana, ha? Ano man? Ablihan ako dahil kay naging hugurot bitana ni Ron. Nganong niamansad mong duha? Abi ninyo, Laba. nalipay ko nga wa
kinay ok diri sa amo, pero kamo may nipole. Ala, kinikuan. Pahilo mo doha. Wa ko'y plano nga magminyo kung sama ninyo. Ang akong gipangita nga minyo anako kanang American citizen, dili senior citizen. Ako ga, wa pa magkumasindiyo sa tis. Hilom di ay. Wa si mong mata nga nakitan ta kang milinya hanggawa ka. Milenia sa asamat. Sa senior financial assistance. Ikaw man gani nag-una-unag linya buwan nga ka kay hadlo kang mahutdan. Kining ayaw to ana niya sweetie pie. Butbuto ng upawa. Butbuto, ikaw sa magkaburiton. Paghilo mo! Han, di agwidang quick, para di mo han. Unsa man gyud ka? Ha? Unsa gyud sangpit nimo nako? Sweetheart, gang, o darling. Ganya gisangpit ken mo darling. Nya naayga. Unsa man gyud? Malmot man ko usahay. Maon, diha. Pamauli mo sa inyo. Pakauaw lang mo. Uli mo, uli. Kadangog na mo. Ha? Unsay isulting na naipang? Naku, mauli na ko mo. Ay, sumukas na na itaw. No, ikigisapot ros nanay. Ano gisapot man ka pa? Kidisminurya ko. Suyupan ninyo! O, dali na mo, Jase. Asa mas aboy. Ay, ito atos, kwarto na yun. Nahigda mo to. Na. Ala, sige. Una na lang dito sa misa. Ako ray atos imong bana. Ay, ako na lang na. Ay, ako na. Lakaw na lang dito. Sex bomb, you're my sex bomb. Ay, aray. Yay? Ay, sorry, ha. Boy, sorry. Pandol mo ko. Ay, maong naumod ko. Hala, sakit, no? Bekon, no? Ay, okay na. Sakitas kong itlog, Imo man to kurang taon Ay, mao ba? Hala, oy. Sorry, aboy, ha. Bekon, no, bitan, na to. Aba, maunsa. Oh, sorry, ha. Sige na, oy. Dali na mga una. Tuwa na sinukad. Tuwa na sa Jase dito. Dali na. Oh, sige na. Dali na mo. Jase, anak. Dali na. Aboy, dali na. Oo, day. Oo, nanako. Ngano ka, aboy, oy? Noon sa mga ngamuram ka, napusan. Nga, okay rin. Wala problema ni. Okay ako. Dali na mga una ta. Sakit talaga sa kong atbangan lagi. Akong atubangan, masakit kayo kay pagdusmo kong nanay ipang. Dito, punta o makahigda kay nahayang man ko. Sakit talaga sa kong itlog. Purti sakita taon. Purbida, natukuran pag yun niya akong itlog. Ako pag yung itlog, sus, purbida. Pay gamay ka ni. Sakita noon. O diya. Naulagi mo doha. Ay, ingon magkado nga gabi mo ang ipamisita mong ni Ami. Bitaw do, aboy. Apalag mo dakpan lang may Scorpio. Nasip do. Oo, nasip. Ipman. Bida. Dali. Kadiya tawag ko na ko. Nay, bang, nay! Dahil mga admirer mo, day. Kadagwik ko kung timpura nila, pay. Isay na, aboy. Sila Stulyo o ang iyang karibal. Mao ba? Kay buhian ako mga iro. Abay! Na iro. Pag-opera ba tao na nakapak? Nakapaak na din ng iruan. Oo, nakapak! Oo niya, kumusta man iyang napaakan dong Okay naman. Way problema kay gilubog naman na tumiyagin domingo. Hala. Nakabuhi iro. Tulyo! Ay, sa mga apoy! Balik mo! Lumpaligi mong pandagan, doha katiwanga mo. Asa naman tong duha katiguan? Ato na lumbang panagan. Kadungog sa pagod si Iro. Gabaan tato na ida mga tiguang na ba to? Narita Iro, diya day? Ay, sa ato to silingan, oy. Akong gito para paghot. Abo, bida, kidurta, yun mo na yun. Ay, aboy, wala ni magsakit. Ako, imo mo tawag
po tao diha dahil Ay, porbida. daw eh. Nahibaw kung may pagtingin sa kanako, aboy, oy. Tambaling akong kauhaw, aboy. Wow, luran niyo pag minaw na porbida. Binuang na, imong anak tao Jasi. Tumpat yan itong Jasi. Ay, ayaw ka balaka, di man kumsulte. Basta nga ako lang niya, lipayon ko ni mo karon. Batay. Oh, daroy. Malikas mo sa tao mo kang porbida. Giahak na eh. Dong, ikuha ra... Oh, Ah, mga salbayes! ay. Kinsa nang imong gikadugan? Jasi, day! Patyon ko nimo. Naipang? Nak. Tintal yung gusbri kusog na ko. Salbayes sa ultimo tiguang imong gipatulan. Nak, ayaw sabaan na, nak. Uy, wala pa man taon kung senior citizen. Dilam day! Utro sa kana, tiguang na mga ka. Biga-biga magyapon ka. Huwag pag hindi mo ang angang ako pag yung banay mong gitintal. Nak, pasaylo ako na. Pagkilis mo duha ha, kay ato ning husayo ning inyong gibuhat. Nagpakauwaw lang mo. Waoro mo maigos kilat. Ay! Ano itago mo kay Aboy? May ko niya ako. Ikaw untay maigo. Si Bako lang tao niya, hindi oy. Pagkilis mo diha. Pauwaw lang mo. Maghuwat ko ninyo sala ha. Naibaw ba mo nga kining inyong gibuhat mabilanggo mo? Kung ipabilanggo, minimo, nak. Hinaot nga makapasaylo ka na namuan ng higayon na. Ako sa dahil sa lua ko dahi, kinim ko siya. Sige, yung panintal na ko dahi. Mamday, sige magani ka pang li na. Oh, bisa mo ni! Panghilo mo! Aboy timan eh. Sakit ini mong gibuhat ako. Okay raw tatog na mabahay ka, basta dili lang akong inahan kay baliwon mo na yung gibuhat, mga salbaisa mo. Nak, pasaylo ako, nak. Mapasaylo ta ka na eh. Pero ang buto mapasaylo kabas langit. Nak. Day, kuan ba? Gusto kong mubaw sa imong gibuhat ako, aboy. Gusto kong mubaw sa imong gibuhat. Oo, kining, day, si tatay na ko ba? Gusto mo kakambaw. Sinapa mas tatay na ko, buhi. Nako, tintala rito, or kabawas ka, pero ay lagpalabi kayo. Hubak ko na ba na? Aboy! Gusto ko mamili ka. Adtukas akong inahan o ari ka na ako. Pagpili. Pupilihan na ako ni Boy. Boy, ipapili na ka, uy. Adala na lang ka na ako. Ay, okay bang? Purbida sa di mo ipaga ka. Nanay magtaka. Purbida, ikaw yung ako piliyon. Day, asawa ko tika, day. Ikaw yung piliyon ako, day. Mao ba? Pero sorry. Wala ko'y gugma pa ni mo, aboy. Bahala na mo mag-unsa mo. Mulayas ko. Mupalayo ko ini napita ug bahala na mo, oy. Day, Jassy! Gibiyaan ko sa kong asawa, wag yun siya paramdam taon, purbida. Wala ko may bawog, unsaya mo buhaton. Gusto kong mulayas diri, pero luom sa kuwan na naipang siya na lang usa. Saan ko buhaton na ni? Wala na magiging ko hilabotan niya, wala ko patintal. Mulayas lang ko, biyaan ko niya ako gagagan. Ay, mo'y nakaungkag sa among pagpuyo taon. Paliw tabagi ko yung bambi, asam ni mabasa ba mga ugangan, mo'y nagudaon na. Unsa man, ati pres, kung ikay pasultihon, aboy. Hello, Ate Pres! Adlaw sa tanan. Ay, may adlaw sa tanan itong mga kaigsunan. Salamat kayo. Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Dudong Aboy, Ate Pres. Aboy. Si Dudong Aboy, kaning napuyo lagi taon silang balay sa iyang ugangan ba. Niya yung ugangan, ibog kayo ni Ate Pres. Maligo ko yung ugangan, Ate Pres. Magpantira, di tuyoon yun nga dili. Isirang pultahan. Niya. Sa banyo niya, di ikaw sa tintal gi sa aboy, Ate Pres. Hello. Nahitabo gi sa siyang ugangan, naabtan siyang asawa. Nga si Jassy. Nakitaan silang duha, niya gipapili sa aboy, ugasa siya. Wa na lang yun papiliya sa aboy, Ate Pres. Kay ningon siya, ako, anak ko ni mo day, muragwa naman kadawat yang asawa niya. Ngayang mama mo'y nahitabo, nahilabtan niya. Pagkahanggaw. Nilaya siyang asawa, maningwa na siya kibaw. Kanya, malayas na siya, maluoy mo sa siya ni nanaipang niya. Pero wak na yung kuno niya ilabti yung nanaipang, Ate Pres. Katurang higayon na. Gitayin talma sa siya sa yung nanaipang. Si ipang, may sanang duklon. Oo, may duklon. Gipili yun, ang bana pa yun sa... Mauna. Naidagan nga naguyab niya. Correct. Katon lang tato na ipang, lang ang bida. tatong
Payungan tong mga tiguan. Ang sadaan ani Ate Pres para nako kani sa ipang. Kani sa ipan. Mao may sige panintal gyud. Kani si may ngulusi ang bugan ani ipan. Dai jase kung nakadungo ka dai si nanay nimo may nintal gyud dai. Dinood dai. Nya bam, unsa may mabasa na to di Ano ba? sa problema niya? Wa na mo balik iya sa Ate Pres. Nilayas na. Oh. Yanat sa Tigulat, kung malayas balong ko, biyaan ako na kung ugangan nga may nakaungkag sa mong pagpuyo. Niyanan sa siya, no? Ngo ni ana lagi siya. Lan, No. tinunan sa panultin niyo sa mga laki nga, kung kamo musukaran, mukaon, kung tagaan sa mo tuktukon, mo tuktok, tinunan. Oo, oy. Mga laki, manguan pa gani ng mga laki. Isa ambot lang ka ni mo gulyat. Ako Ate Pres, o di ko sukaran, di ko mukaon kaya sa mapagkaon og way sinukan pero sukaran Oo, ka nasukaran, kaon. kaon ka no. Kaon eh. Manguan pa ka, kana manghuong. Abida Unsa bira na pa sa mga sukaran, manghuong pa man gani. kaon pa Di mga ba? di si kaon galit kandi Ate Pres. Nga ituktok ko, mutuktok. Lami ka kandi gud. Nako ipambit rin. Levitico 18, versikulo 20. Unsa ba? Ayaw pagpakighalawas sa asawa sa imong isig kataw aron dili ka mahugaw. Diretso kayo unod sa linya, no? Ayaw although byuda na ang mautiguang pero asawa mo na si kataw dili na imo, ha? Asawa gyud siya anak. Asawa Usbon. siya anak? Inahan. Oo. Inahan. Ay oo, inahan siya ang anak, asawa siya ang anak. Inahan siya ang asawa. Inahan siya ang asawa. Inahan siya ang asawa. Inahan Oo. siya ang asawa. Kaliwa man mag-ingon, asawa ba, anak ba, anong agangan ba, ayaw pagpakighilawa sa asawa sa imong isig kataw, aron dili ka mahugaw. Asawa siya sa ugangan niyang laki, apan byuda na niya, apan, Di na nimo tuyoon ba may kanang ayaw pagkiglawat sa imong asawa si kataw? mulusot Di- lagi ka. Tagsar gyud kay nga di ka. Sa ba? Mulusot lagi ka. Malusot ay lusot. Tagsar kay na may tabo ba? Ay sos, Ay, Ginoo. sus, gano man, nagkasuway ka? Ay dili mo gano makak magwate pres ka ay sagwa natin pres ay kanang di nimo tuyoon ba matintal gyud ka. Di gyud mo di tuyoon ay. pero ang problema mangayon lagi ka pasaylos Ginoo nga di na kumusta. Di na. Ang katong ako gulyat nga nagkita mi sa akong ex, murag delete nga kay kalahap to ako kay ingon siya mo check in tay ko so no dalang no kay gikan mo ko ni Simba nga lawat trabaho. Porque tinuod ana na, bitaw pero sakto po nang gingon mo gulyat nga nagi mga gayon nga ingon ana no. Ginuoray wa matintal bam. Oo. Tulo kay gayon gitintal siya wa gyud siya matintal. Mao. Pero kita daw bam matintal gyud kay. Aboy, ikaw may nagsinder, ikaw may nagpadaning. Mulayas ba lang ko, biyaan ako na akong ugangan, nakapangungkag sa mong puyo. Uy, biya na lang di ako kugulat pa, biya na lang. Oy, Biya, diha. biya na kayo mo asawa, ni biya ko niya, ikaw lain kayo. Biya lang, boy. Oh, ikaw ni... Usa man, Gusto na na boy. magpabilin ka. Ikaw may magpuyo sa imong Oh, uganan. wala naman gani imong asawa, to naman gani nila, kung ikaw nagpamilin ka diha. Oh, bitaw. Oh, Tinood na, boy. bahala na siya, oy, total man sikay-sikay ni mong ugangan kayo. Kuhay naman na. Wadyo ko kauyon, lain kayo Ate Fresno nga. Ano naman? Dili kay sila naman lang nag-ipon sa asawa Mao siyang, na, oo. sa inahan Lain kayo. siyang asawa. Lain kita na paminawon, lain kita naon sa mga tao. O, walang problema Ate Pres kung nipuyo siya diya sa balay na ang iyang asawa, na ang iyang mga anak, nasa ang iyang ugangan, walang problema. No? Oo. Kay usa ka pamilyahan kamo pero ingon na nga kamo na ang duha. duha, lain kayo. Oo. Kani siya ba? Bisan ganig tiguang na kaayo. Og sukaran mo kaon gyapon. Unya, Itsahan ka ni siya bayot parehas na mo. taong gapon tingali. Dili tingali. Ano naman? Yung mga narabo bang laki, no? Kano, palimiro ra ko no iluod. Kasi pagtuon na mo. Ayaw gyud. Pagdugay diha, aboy, Oy, pangita pahawa. jog laing kapuy-an. Pahawa. Aron, malikay ka sa mga mata sa imong mga silingan. Oo, ba Kay, nga. ug sa panultong pa sa mong kakaraan at depressing, naghatag yun o pagpakasa na ako. Mo inakingon nga nakasa ko. Bali na lang aboy para way problema mo abot ni mo gyapon, ha? Ug salamat magpadagan ti tulo pa noon. Kuna ko ang pasol, tiyo.